Hmm? Wakir ba mo? Nita. To, nakakita kong itlog, guys. Ayan, guys, oh. Wait. Yan, guys, oh, may itlog. So, kuaga. Yan. Kaya kuan gaya po na sa iro. Wata. A few moments later. Ano kung ibutang ang asin? Si Undi, berago ka juga na Undi, siyan. Naunol la ba? Congratulations do, inaunol mo day ka. Kasi ko nga, regalo niya. Pwede. Ay na may unor man. Ate, naunor. Ganang kag-track? Sakyan ang sakyan ba? Kapreng, naunor ba ka, Kapreng? Kung ka ni eskwela? Niundang man ka? Ha? Bong nanay. Hindi pa undang man ka? Ang niundang man ka? Why you stop schooling? Nila ka yung ma'am. Ayan, guys, nanilhig akong inahan. So magsugod na puntag panginabuhi matuta sa atong prutasan kay magmubo ta. So staring sa tamo na pagara-gara ba. So ato na nato ang atong mga prutas nga na nagluya na mga inday kay kuha nga na og tubig tungod sa kainit. So ato kining bubuan. So ato sa ning itaod ning atong pangbubuay kay imo ni atong pamagi rong mo view ang atong pagpamubo ba ni atong mga prutas nga nagsinggit na sa kauhaw. So di lang kita ang uhawon, bati na ang atong mga prutas ipang uhaw ning ting-init nga mga season. So grabing inita, so nga akong mga prutas nang nahanlan og tubig, guys. So matag punuan among gibubuan din ang mga pagmangken bisag magpabujag ni naho nilatos ni pero mutabang pud ni naho sa pagtrabaho ani sa prutasan ngadto sa garden sa balay bisag magpabujag ni pero matinabangon ni mga pagmangken. So naatay lumansito nga nangahanglan nag tubig. Mga bata grabing pamubo sa mga prutas natong namuwak na mga August, first week of August or the second week of August maghinarbisay na pud ta og rambutan. Kinananay na pud ni.
Nakakita kog itlog guys. Ama. Ayan guys, oh. Wait. Yan guys, oh, may itlog. So, kuaga. Ayan, kay kuan gyapon na sa iro. Mga wata. Ihatag ni mama kay luto na wiswa. Okay, kuayan. Isud ikuan sa utang rin sarok. Hinay. Ihatag ng mama. Ito na isudan karon. Hoy. Ihatag ng mama kay daakan og iro. Oh, tuan ang akong pagmangkon guys. Abti kadyo basta itlog na kay paborito ni nilang itlog. Nya ipaluto na to dayon sa akong mama kaya mong ipanahapon. Then ako nagpabilin pa ko anig pang hinubig. So thank you for watching guys. Don't forget to subscribe. Buhay Filipina Vlog.